Hi mga langga! Good morning mga langga! So yes, just get home again from church. And day 2 sa Misa de Gallo. And later, ang atong episode 2! Yes, so see you later. So tara mga kuya ko. Si Papa Bear, si Kintoy, and si Angel Bear. Then si Kuya Bear. So, see ya! We're back mga langga. So, yes, we're back again para sa tong episode 2 sa atuang vlogmas. So, wala na ipaligoy-ligoy ta. Mabulot na si EJ. Kaya para tuunan tayo na to. So, ang amor pa hatag is Tadang! Okay. Yes! So, kabalo mo, namagoy ganan si EJ nga mabunot unta. Kay katon kay siya ako pod. Kay wala ko kaangat hadto. Pero secret kung kinsa sila. So, karon nga nga atong nabunot is yehey! Si Chichay og si Nanay Beg. Chichay og Nanay Beg. So, siya. Nalilindo. Nalibig mo gula naman. And by the way, kato day among katong nabunot gahapon is si Mase og iyang family. Then, ang nahatagan nato ato gahapon is si Ate May kay wala si Mase. So, muna siya. And karon ang atong nabunot is si Chichay og si Nanay Big. Si Chichay is akong best friend. And yes, makita niyo siya unya. And si Nanay Big is iyong mama, syempre. So, okay! Ready na ka, Jeng? Ready. So, let's go! Yeah! So, yes. So, ready na may. So, moato na ta ni Chichay. Actually, walking distance na siya mga langga. So, dala na siya, Jeng. And, wait sa, manangita ko ni Papa Bear. Katabaan ta. Mulakaw ta. Mawalay pa lang head. So, wait. So, tara na. Gi-clearan na to sa Coast Guards. Daghan kay si Mama Bear, si Granny Bear, si Papa Bear. Oh. So much money. Let's go. Okay, Si Alfred, si James, si Fly. tibol mo ha. Si isa ka table, ako, si Kiang, si Ashnaira, si Jerly, si City. Kato lagi nilabay mo. As, oh. Sa isa ka... Look si Asas Luya. Happy to tama about mga langga. Happy New Year. Are. Kanay balay ni Chichay. Akong best friend. Kani, number 1. Chay, agaon sa ka. Asa ko mage? Sa second gate. Ha! Mas ko me. Vlog. We wish you a Vlog. Yes! Ikaw mo na bunutan. Anong pa na camera? So, Merry Christmas! Thank you. Thank you, best friend. Thank you. Thank you lang ka vlogs. Yes. So, muna akong best friend. One of my best friends. So, Merry Christmas. So, muna siya mga langga. Muto siya. So, see you later. Chika sa me.
Yay! So, we're home mga langga. Baby bear. Baby bear. So, muto siya ang ato ang episode 2 sa ato ang vlogmas. So, that's it for today's vlog. I hope you enjoy. Because we're just spreading good vibes and love to everyone. Muna atong timanan mga langga. Mag-share ta sa atong mga blessing. Bahala gamay basta kanunay! So again, this is Mama Bear And this is Angel Bear saying Merry Christmas!